Hello, maayong adlaw, maayong gabi kanatong tanan no. Karon di ay atong ipadayon ang laing sumpay ning sugilanon og sa dili pa. Ako rin basahon ning naipipila nga nag-comment si Romana Virtuala. Paulit ko nagpanood, ganda pa rin pakinggan. Salamat no sa pagpaminaw Romana Virtuala og shout out di ay no kang Alabilians. Shout out diha og salamat kayo ha Romana Virtuala. O kang Lane Sevmen, hello idol sir, thank you kayo. Salamat kayo sa pagpaminaw, James Lane Sevmen, o kang Rocky Vlog. Hello Lods, grabe kabisi ko, pero minaw Japon ko sa drama. Salamat kayo no, Rocky Vlog, sa pagpaminaw. O karon ni ang sumpay ning sugilanon. Ikaw na, promise. Please subscribe para updated ka sa aming bagong video. This is Lex Fino Vlog. Kakaisip sa'yo, Hoy! Tingali ba yag maglipag kung kas kauwaw kung mahibaw kag kinsa gid sa Sheila ka rin? Okay nga no ha? Insa mag-right ko no hoy siya ha? Insa? Manang tiguang? Agay, sakita. Sultihin na yan ko! Hoy! Unsa man ako ha? Milyonarya day siya ang nagpa-disguise nga pobre? Mao ba manang tiguang? Ay! Imo gid balik-balik ng manang tiguang hab. Taro nga ako hab. Magkakita ka niya saon kapag lampurnas imong gitawag og tiguang. O sige, suwaye! Suwaye dayon! Ay ko gagita ka rin ha? Pas gihagit ni ka! Dili ka ha? Dili ka? Pues ako'y mauna! Agay. Animal ka? Nakakita na sila giunsa ko din ng sedes. Kuha pa tingali sila naabot. Napatay na tingali ko ng tiguang Sorry gyud ha. Sorry gyud Dong Carlo. Pero di gyud ko na ako mabuhat kung wa ba ko niya unahis pagsagpa. Huwag ka sagpa Nasagiran romantika. Weh! Nasagiran? Ha! Kalain. Baka kon. May CCTV ba ni inyong si Ardong? Ha? Doon na ba ni Dong? Mas may nang tanaw na lang dito Dong usay nahitabo. Kay wabang ko'y testigo nga iya kong gisagpa. Hay! Kansi ko ining kahimtanga da. Di ko matuo nga kulatahon kang atisidis kung imo ra siyang sagiran eh. Ha? Asa ka to? Tell that to Marites. Tell that to Marines. Kana Dong. Okay. Igo naman na. Bisan unsa pa tabo. Bisik kinsa pa nanguna. Ang tinuod, nakadisturbo gyapon mo sa flow sa trabaho. Nausik ang oras tungod niya. Palabyon din ako. Pero hinaot, nga dili na ni mausap. Makalaom ka nga dili na ni mausab Dong. Kay sukad karon, di na ko motunog pagbalik ini inyong opisina. Daghang salamat. Apaso na ko si Ate Sedes. Babe. Padayon mo sa inyong trabaho. Kinaistorbo na kayo mo. Oh. Padayon ko to. Lakaw sa di ko eh. Di ko empleyado din eh. Carlo? Carlo? Sir? Anong wakang kam gawas? Go back to your work. Wa palang ko'y gipirmahan nga kontrata ay. I-pull out ko dayon ning tanting oy. Wa ko mahangol din he. Ate, ako'y mga yug sorry ni mo, te. Nanugod taong ikaw may mga yugsuli nako. Sila'y nakasa, dili ikaw. Te. Sutihan ti kaday. Wa pa lang ko'y gipirmahan nga kontrata. I-pull out ko ning kantin karon dayon oy. Pero saon nga do naman. Ay, ako lang unang mulayas din eh.
Di na ko babalik pa din eh. Adto na lang ko balik sa eskwelahan. Ako mang ginakaingon nga nun adto si Karen ko. For sure, nakaguba ko sa iyang adlaw. Naangin na lang hinuon ka. Ay bisag unsa pa hinungdanday. Broha gyud siya dako. Broha sa tanang broha. Hindaan, bagid ko manawag. Hello? Asya ka rin do. Nasa gawas. Paingon ko parking lot. Wata ko do. Bukot ko diri. Okay. Bisag ikasabaan ko ni Carlo. Pero wa niya ihurot na ako. Naigo sa mga malditang tigumang. Og nalain ang bruha nga Sheila. At least, dili totally zero nga akong score karon. Aray, sakit akong liog da. Ay, akong liog og gabaga gid ay. Muadto ko ni Carlo. Mananghid ko nga mo under time kung kay magpa-check up ko. Imposible nga dili siya mabothered ug ma-worry na ako. May gawa siya. Na-worry siya na ako. Ikaw na bala din niya. Wonder time ko. Ha? Oh, no way! Araib! Aray ka sakit! Wisit! Wisit! Kawa sila sa kantin. Wala siya kumusunod. O ba? Thank you do. Ako nga doon. Ayun na do. Ha? Ano ko sige mo oras pag atos kantin. Di pwede do. Kinahanglan nga mapasabot na ko sila nga nung akot ng gibuhat. Ayaw na lang lagi do. Mo explain lagi ko do. Nga no? Unsa pa din mo i-explain? Oh, babe. Kung ayun na lang. Una na lang ko ni mo, day. Te, Tesides, kadit lang. Te! Explain you do. Mo nang tinuod, te. Gusto na kong makita unsa man gyud mga plano ni Karen. Kaya kasiguro magyud ko nga, bisan unsaon pa niya pretend. Mugawas sa magyud na iyang natural. O nga, te. Ayun na pang luod ako. Mayong pagpaminaw Ako sa yun. Lex Honest. Pino Vlog. Okay, nituo ko nimo. Pero wa na magpasabot nga nawagtang na dayo ng akong kahiupos. Ni apag yun. Pero sige lang, mawara ni tungod sa imong gipasabot. Salamat, eh. Salamat, Chigayo. Na sige, mabalik na ko sa kantin. Narin ako. Salamat, eh. Unya, unsa man ang magic words nga gigamit ni Carlo? Sobrang ipagbalik sa Atisedis. Pagil mo na ang hid na to. Ay, salamat, Aon. Naminaw yun ako si ate. Yun sa rin pag-uto do. Thank you, babe. Nakasabot ra ka. Sa sunod, dili na lagi ko mag-apil-apil ninyo. Sa tinuod lang, nakasabot naman sa kunya, babe. Ha? Babe, wa siya katungod na ko. Ikaw ang akong girlfriend. Kung malain man siya o dili, wa ko'y lapot. Wa ko'y obligasyon niya. Wa ko'y paki unsay ang bation. Grabe. Kakruwel sa di mo, babe, uy. No, babe. Nagsuot lang ako sa tinuod. Dili pwede nga akong isakripisyo atong relasyon para lang dili siya malain. That's ridiculous. Babe, Ug mas maayo gani nga kanunay kaniya makita. Aron ma-discourage siya. Ug dili gyud siya matagan og chance nga makunahon na og dautan. mabisi naman sa ko inig-start sa klase. Dili na sa ko kabisita ni mo kanunay. In that case, ako ang kanunay mo adto nimo sa school. Ako imong school bus. Okay, no problem. Sukli ni mo, oh.
Ma'am, salamat. Sabi ko pag pinayos na ng tiguang. Naara malagi kihapon. Wrong info dito ko nakuha da. Cheesecake o niya ako manang o black coffee? Ingrasya. Entertain na rin ng customer, Ingrasya. Ha? Dito lang niya, ma'am. Dili ka kaharong nako? Kinakasa ka? Ma'am, nakaalikas ubang customer, ma'am. Sa bikas lang kapalihog. O, Ingrasya, entertain na nas, ma'am, Ingrasya. Ayaw pag iningrat na tiguang? Ayaw pag salig na suot ni mo ang girlfriend ni Carlo? So, niangkon ka. Nidawat ka nga may girlfriend sa Don Carlo. Nga sa ato pa, nahibaw ka nga wa na kay paglaom niya. O bisag magpakasanta ka pa siyang atubangan, dili na makapausab sa kamatuoran nga may Sheila na siya. Oh. Pangitag laing laki, oy, ayaw pamugos sa may tag-iya na. Litsi kang tiguanga ka. Oh, sige. Sige. Sa ako guna. Kay duplihon ko patong akong gibuhat ni mo atong Birtes. Oh. Nakuwangan di ako ato. Oy! Oy! Oy, ma'am! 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 Daday mong black coffee o cheesecake, ma'am! Ma'am! Bisit tiguanga. Adto na lang ko sa coffee shop sa Atbang mo snack. Si Carlo. Naasidap din sa karsada. May kasulti sa phone. Adto ko ditong dapita mo labang. Husto. Timingon na ako nga may sakinan nga magpadong, pero kanang hinay lang ang dagan. Aron ko madasmagan ko, dili ra kayo impact. Good idea. Good. Nice kayo na nga news da. Okay, sige. Mag-istro na tagbalik ko niya ka ng tuwan ako sa bahay. Sige. Okay, sige, maminaw ko. Oh! Tabang mo! Huwag mo lang siya dali! Si Carlo. Salamat. Nakakita siya ako. Ayaw dito mo kay palihog lang! Ayaw dito mo kay! Carlo! Karen, makadung ka na ko? Ha, Karen? Yes. Makadungog na ako. Makadung. Karen? Uy, Karen! Karen! Niyan ako sa ospital. Si Carlo. Si Carlo ang idana ko din Ako ni masagdi. Concerned siya na ako. Asa ka siya. Nag-process tingali para sa akong admission. Wa masayang ang akong pagbabangga sa sakyanan. Abid ako ikaw ang hinikuyog sa ambulansya. Wow, oy. Sigurado man gud ba nga? Tagaan na siyag meaning kung ako'y una niya makita. Kung maulian na siyag panimuot. Sa imong tanaw, okay ra ka to siya? Di ko doktor do. Di ko tubaga na. Mas kang na dead na siya, no? Nagawa sa limo do. Nalagsam ka siya. Ay, nabanggaan ra. Wa maligsi. Nakuya pa na gito siya tungod sa kadlok. Pero akong tanaw, di kay ito dakong damage. Wa magyud siya nalagpot. Natumbar magyud siya. Now sa Lex Pino Vlog. Wa ka to maparok yan, oh? Was okay ba do? Pero, isitiskan tingali to siya. Wa mo sa muli kay ang nakabangga niya god. Willing naman sa sila mo shoulder sa tanang medical expenses ni Karen. Kaba na to na yun ni Ate Sedis.
Wa man ko mangandoy og dautan niya, day, no? Pero, sa nahitabo ba, nakaingon yun ko, nga tinuod ko ay ang gaba. Dili ba yan kito mao iyang gibuhat nako? Maogid, te. Pero manghinaot lang gihapon ta nga okay ra unta siya, te, uy. Ay, ooy. Pero, hinaot lang sa punta, nga makaamgo na sa siyang mga sayop, oy. Makaamgo ra lagi na kadugayan, te. Ses, kadugayan pa gid ay. Ha, dugayan pa gid ay. Dili gid ay madagkadalian. Si ate, gid, uy. Joke lang na panagsaday ba? Abi na kung siyang ihatod na ako din sa ospital. Dili man di ay. Karen? Karen, makadungon ka na ako? Karen! Dili ginawas ako huna-huna ang worried kayo niya nga pagsangpit na ako ato nga time. Before ko nawadans pa ni Muot. Ang yung tingog pang akong nadungkan. Tingali, may importante lang kayo siya gatiman sa opisina. Gusto, di kinahanglan pakit kayo ang iyong presence sa office. I should know. Dili ko ang ima depressed. Bisa dili siyang ihatod na ko. Personal din Pero klaro kayo nga concerned gid kayo siya na ako. Na-worry gid siya pag-ayos akong kahimtang. Private room pag ganini akong nahimutangan. Carlo? Hello, ma'am. Nakaila lagi ka na ako. Pero, mas prepare ko nga imo kong tawagon og kanang Carla. Asa di mong kauban, ma'am? CT scan niya ka, ma'am? Kaya bang magkuha sa ko si mong mga vital signs, ma'am, ha? Kinsa may pantay na ako. Oy mo pantay na ako. Hala, kaluoy ko ni Karen. Uway ni bantay nga tagtungod. Wa pa tingali pamilya ng bayhana? Muduaw ta na. Ayaw na. Anyway, nagmonitor naman ko. Doon na sa ko'y gihire nga iyang personal nurse. Compensation sa company niya. Pero lahi mang good kung... Babe, nakasabot ko ni mo. Pero lahi mang good og utok tong bayhana. Og di niya ko gusto. Nga tagaan pa siya false hopes. Mas maayo lang may baw siya nga. Asar siya kutob. Pero sige lang. Ako sang i-encourage ang ubang staff nga maduaw niya. Okay. May point sad ka. Tingali, tagaan na po unya niya og laing meaning ang atong pagduaw. Ang may tabo pa gyud. Dili siya malipay inikakita nimo. Mausad. Mugawas na lang ko, ugma. Huwag ibaduahan ako sa Carlo. Pero okay lang. Enough na nga nahibaw ko nga may concern ka siya na ako. Nagpadagi siya private nurse para na ako. Panya, gipaduaw pa rin ako mga kauban sa opisina. Ni care gid ay siya. Og tingali, gusto gid siyang muani. Og galing lang, gipugnan tingali sa bruha nga sila. Maog tingali. Day, uy, sigurado ka nga muduaw gyud ta niya. Te, ni ana ta sa ospital. Lain sa kayo kung magbalik pa ta sa aki. Ay, ang ako maggod ba? Kung awayon ta, kay sigurado magyud ko nga di siya malipay ni kakita niya sa atong mga dagway. Grabe sa dimuti, uy. Bisan og dili siya malipay, te, pero mo-appreciate siya sa itong pagbisita, uy. Dah, ambot lang yun mo, day, uy. Naamot lang yun. Ikaw rin ginaguna-hunaan na nga makamao mo appreciate tong babayana. Murag yung kagwa makailan niya. Nahitabo pa yan nis una, ha? Kato mga estudyante pa mo. Ikaw pa magani ito bibantay niya. Wa manggani siya taga-igbili. Wag siya matag-og bili ato. Karon pa ka, ha? Te, wa pa mo gud si buot ato nga time good. Ay, wag gud tayo buot. Ay. Mangota na ta kon unsa siya nga room, te. Ay, salamat. Wa na nato maabte.
Nakagawas naman di siya, no? Maugani nga salamat. Unsaon naman na ni nato itong gidang mga prutas, te? Aw, problemahon man nimo. Dadto na to sa apartment. Ay, mangutana lang ta kung asa nagpuyo si Karen. At doon na lang nato. Unsa? Uy, di sila. Ayaw baya jud ha? Ha, kini. Kay wa na ta mag-abot din sa ospital. Panahon ang nagbuot. Dili itugot sa Ginoo nga pasakitan ka na sa atong way utang kabubuton nga Karen. Alig, dakong gubot ang mahitubo kung naabtan pa nato siya, be. Kay sigurado man yun nga iya kang taray-tarayan. Unya, di ba ako kagwanta magtanaw nga iya lang kang sayon-sayonon. Tingali niyag ma-extend pag iyang pag-start din sa ospital. Human ako siya lubagon. Nga bang bayolente naman kaayo ka, te? Aw, magbayulente gyud ko kung naay magpabuang-buang ni mo. May ragyuday nga wala to siya maabti. Aw, may ragyuday! Di pa kayo okay akong papatinda. Mura pa kong malipong. Pero mas maayo. Ano makita ko ni Carlo nga week pa. Anda mo na ako daan ang mga reports para isubmit niya. Morning, sir. Morning. Good morning. Good morning. Yan na siya. Good morning, sir. Oh, na-report na lagi ka. Boring kayo sa apartment, sir, God. Musamot ko kaluya dito. Unya, kaya rin mo. Kaya naman, sir. By the way, mao din yung mga reports sa mga department heads. Gi-turn over ni Lulu na ako. Di alang una na. Lingkod lang ka diha. Tigali unyag, malipong ka kung maglakaw-lakaw ka. Okay naman, good sir. Kay doon naman kaayo ko si mong pultahan. Dili man taas akong lakawan. Okay, sige. Ambin na lang na. Ayaw na lang dyan pagbarog-barog. Okay na lagi, sir. Kaya na gyud na ako nga musod sa imong... Karen! Nalipong ko, sir. Guys, dalian ninyo! Malingkod lang ko. Musandik lang ko. No need na nga alasahon pa ko ninyo. Okay na. Okay. Lingkod balik. Guys, palihog. Guys, alalayin ninyo. Girls, kamu dribe. Mas maayaw nga babae ang mualalay niya. Ikaw na kung giniin nga mulalay na ako, Carlo. O ako magnit-init. Karen, buhiin ako. Safe na ka. Niya na sila. Salamat. Ako na nagdadon sa sword ang mga reports. Kamu na bala niya, ha? Ato, di ay. Kung medyo ma-okay na siya, kuyogin siya pa uli. Ma-okay na lagi ko ron, sir. No need na nga mo pa uli. Ayun pagkain ko, Karen. This week na balik ang report. Ako rin balat sa HR ng Orange. Hala, no? Mao ba? Ibagal gabihan. Abiligin akong mabunal. Nga nga report naman in town siya. Nga gahapon pa man siya na-discharge. Ambot lang. Kaklaro sinungdan na. Oh, Ako sa. Nang dari. Gusto niya nga may mahitabo niya sa office aron imo din siyang isave do. Meaning, nag-nartistar siya? wa sa tingali, uy. So, si Karen ba? Pero luspod man siya do. Siyempre, giwing pa man gid siya. Ako ipasabot ba? Yang gigamit ang iyang sitwasyon para makuha ang imong atensyon. Nindot na kato siyang feeling kanina, nga imo siyang gisagang pagkahapit niyang matumba do. Oh, Nalipong ko, sir. asatang. Kuha ni mo do. Kuha do. Shh, toy. Ayaw gud mo, ana. Na-timing lang gid to. Timing. Okay. Atang ibutang hanga na timing na gito. Pero ang pangutan na, anong ni-report man siya dayon nga siya mismo na hibaw man nga dili pigid siya totally okay. Mura uga. May point man si JB. Dili kay mura may point gyud do. Okay. Agree ko na mo, ana. Time para, good. Ganon judgmental man kaayo mo. Di mo ganyan judgmental, God. Nganon. Bungan pa. Pwede ba? Tagaisa ninyo sig benefit of the doubt? No way! Ay, ambot ninyo.
wa man to nimo palitaday nga maka-afford raman ka adto. Ang ngayan ra bagyod unta ka. Te, mahal ra kaayo to, uy. Bisa nung maka-afford pa ko no, pero dili siya practical. Ay, pastilan yun ni mo day, oy. Mauwaw na lang sa noon ko mamalit og mahalon kay ikaw gani di man mo palit. Ako na ba hinoon? Okay ra mong good kung mo palit ka, te. Di na lang sad ko, oy. Oh, Da, ngano ka, te? hala. Tanawa. Tanawa, kinsa tong nisod sa mahalon nga tindahan. No? Si Karen. Oh, si Karen tuod. Ay, salamat. Okay na gid siya. Hilom day, uy. Naglagot na bayag di ko ang nagsubra ni mo kabuutan, ha? Aha? Ate, uy, buutan ba, uy? Na, di nanti ka laliso na na, uy. Ah, te, tanawa na igisel, oh. Awa. Uy, hala. Hala, murag-mura man na itong nakita na ito ganina nga mahalunday. Murag-murag yun. Sa material lang tingali ni sila nagkalahi. Uno? Akong ifit, te. Sige, ipit dayon, day. Palita dayon. Oh, Swerte kaayo ka nga nag-sale sila. Maka-afford na sa tingali ka, ana? oh. Uy, Karen, kumusta? Maayo kay okay na gid ka. Ikaw ra? Ngano? Nagtukan ko igmi ni Carlo? Ha? Tanawa, kayabag ni mo, Karen. Nga kung magtuumas na sila nga kuyong mo ni Don Carlo. Kanus amasag ka mahitabo nga mo kuyong si Don Carlo ni mo. Manang, Yay, manang na. hinumdumi nga ako na ang executive secretary / personal assistant ni Carlo. Kada adlaw nagkuyog mi. O wa mo mahibaw, unsay mga panghitabo in betweens. Oy, Karen. Ikaw ba? Bisag unsa pa'y imong isulti. Nahibaw ming imo ra ng imagination. Kay bisan si Maris pa ka. Dili man siya si Antone. Kagits ka. Oh. Oh ha? Maris Antone. Ay, tanaday sila ay. Tanaday. Isukod na ni sinina nga Mayong gisel kay pagbuminaw sa Lex maura ba ko Pinoy na lang ni Boy. imong ma-afford. Excuse anak ni mo, Karen. Plastic, gidoy. Pa-feeling buotan. Pweh! Oy, ma'am. Pataka bagang panglawa, miss. Onsa? Tanawa, naluwaanin mo, tanawa. Naman, paliton yun na mo. Visit. Okay. Ako ng paliton. Unsay ganap? Anong berkisaw kaayo sila? Karen, come here. Sure, sir. Sir? Anniversary na sa company next month. Ikaw na bahala pag-organize sa tanang butang. Pangutana lang unya sa mga daan kung doon na kay gustong ipangutana. Pero sa details, ikanay akong tugyanan ini, okay? Like sa venue, sa program. Okay, sir. No problem, sir. This is good. This is good. This is very good. Morning daw ka pinaka-the best option sa venue, sir. Asim ganahan yun eh. Ay, di ba? Niingon ako nimo nga ikaw ang bahala. Ang ipasabot ana, na din ako gusto nga pangutanon pa. Okay. Sorry, sir. Okay. Ako nang bahala. Di na ako gusto nga may next time pa, ha? Okay? Unya na doon na ako abot anak kong plastad na lang tanan. Okay, sir. Noted, sir. Okay, sige. You may go out. Okay, sir. Humanon niya ana ang anniversary celebration. Mausab na ang tanan, Carlo. You will be mine then. What? Dili ka ma-attend sa inyong company anniversary? Dili. Pwede din na. Nganong dili man? Ikaw ko ng president, babe. Babe, ako nang gihangyo ang akong uncle. Nga mao gyud ang partner ni daddy sa pagtukod ana nga company.
Siya ang mulid unya sa celebration. Pero babe, murag kuhang kita celebration unya kung dili ka mo attend. Para ato magunta na nga date. Ha? Para ato? Wa na bigay kita maka-date. Sige na magutag kita, babe. Kaya na bang special nga date? Babe, uy. Okay, sige. Aron na special gihapon ang atong date, i-invite ko sa inyong anniversary. Nangagad pa nga magpa-invite. Bagasig na akong nako, uy. Bitaw na. Why not? Okay, sige. Basta, mauna na tong date. Sa anniversary sa company. Mauna ang atong special date. Okay? A very special date. Ganun, smiling man kayo ka. Basta lang. Excited na kayo ko sa atong anniversary nga. Naa ka. Choose. Bitaw. Invited ba sa si Jed, anak? Of course. Sayang lang, no, kay wa na imong daddy. Carlo, sorry. Wala ko tuyo, No, it's okay. Si tita, Dili na ako i-push si mami nga mo attend. kano sa amang ka mo balik pag duaw niya? Next month tingali. Mayon ta, free ka na. Para kitang duhang magkuyog. Klase namang good. Mga sa bitaw. Sayang lang di ka magkakuyog. Sige lang. Pila ramang good ang panahon. In exam break, pwede na akong maduaw niya. Okay. Good. By the way, can I have your hand? Ha? Ipaduol ba? Oh my God! Excited na kayo ko. 2 weeks more na lang. Isalob na ako ang gown ko for sure. Ma-outshine sa satanan. Oh my God! Dili ko maka-imagine sa mga matas mga lalaki ni kakita na ako. And I don't believe that Carlo is an exemption. But of course, dili ko magsalik lang sa akong revealing gown. Secured na ang waiter nga akong gikontrata. Aron mo ni obra sa drinks o niya ni Carlo. Oh, I'm really excited na. This is my biggest opportunity na gyud. So ato ba, inatag ni mo tanan ni Karen ang anniversary celebration? 100%. Do, pamusud si mo huna nga posible nga yan ay maggamit against ni mo? Nga nagungwa. Mayong pagpaminaw sa Lex Oh, yeah. Pino Vlog. Di na ko siya tagaan og chance nga magkahimog binuwa. Really? Yes. Naan na sa akong pahaktanan do. Okay. I trust you. Ready na tana for Saturday's event? Yes, sir. Let me see. Maoni, sir. Everything is ready, sir. Apil ng kwarto nga ato niyang Sharon. Unsa man ning mga reserve rooms? Para na sa mga executives ug mga guests nga gusto na lang mo stay sa hotel after the event, sir. Okay. Well, this is good. Thank you, sir. Okay, so far, I'm satisfied. Thank you, sir. Pero, wait. Doon ako'y gustong i-insert sa program. Sir? Asam din ako insert, ha? Okay. Dinhin na lang. Sa party-party time, butang hindi surprise. Surprise? Doon lang ko special announcement anang higayon na. Surprise gani. Nga nung sulti mo ko ni mo. Nagkawa sa di mo eh. Oh, di na surprise kung na'y may baw. But thrilling sa na eh. Basta do, makibaw ra kayo nag-abot sa panahon. Maubat eh. Oh, maunay, gisigigisgot sa mga empleyado.
Naibaw na ko, anak, te. Doon ay mga i-promote. Doon na say makadawat og award. Or di ba, doon ay increase sa sweldo. Ha! Mausab na ipanagaan sa mga tao kanang increase sa sweldo. Kay naan naman kuno ang mga awardees ug ang mga makadawat og promotion. So, ang increase sa sweldo na lang yun ang gidahom sa mga tao. Kaluoy sad sa mga tao, uy. Dahil kinahanglan nga alerto gid mo anak ni Dong Carlo. Ha? Nga naman, te? Dako ang ako pagtuo nga magiplano si Karin anang adlaw. Iya gyud ang tanang plano sa pagpadagan sa selebrasyon. Sayon ra kaayo niya kung may mga giplano man siya. Te, uy, ikaw pa. Kanagatif sa di mo kunahuna, uy. Ay, day, doon naman ko'y basihan, day, gwapa. Doon na gyud. Ha? Unsa may basihan ni mo, te? Oh, tanawa ni, oh, tanawa. Kining iyang gipost? Oh, basta tarong, day. The winner takes it all very soon. Oh. Unsa man din naaanak, te? Ha? Unsay naaana? Hala no, wakay nasabtan anak, day. Kaklaro anak. Nga doon na siya giplano nga para niya sigurado gid siya nga makuha. Ikaw, te ba? Bala ka. Basta kay laay gid akong masa anak, day gwapa. Ay lang yung kumpiyansa, day gwapa. Kamong duha ni Dong Carlo. Ayaw yung mong kumpiyansa. Habit ni Anata na ng mga executives sa company. Si Carla na lang ang wapa. Wow! Nice dress. Thanks for the compliment. Ayaw na pagpasalamat. Huwag pa gumahuman. Yeah, naayos ang imong dress. Pero mas mo-fit siya sa mga awardee ceremonies sa entertainment industry. Ikaw ang organizer, right? Yes. Mga wa kay right magbuot na ko. Okay, fine. Pero dili ka inconvenient unya para nimo later kung kanagyod ang imong isulo the whole time? O ganang inconvenient man. And then organizer, expected na nga ikaw ang mudagandagan kung doon ay mga emergencies o kung doon ay mga demands si Carlo or ang ubang mga executives. Doon ako yung mga tao. Dili kinahanglan nga ako ang mudagandagan. Mau ba? But what if si Carlo ang musugo nimo to do certain things? Makabalibad ka? Ikaw, wala ka. Basta kay, giwarning nga natin ka, ha? Salamat na lang. Gusto ni kupon akong plano? No way. Carlo must see me in this outfit. Tuwa di ay. I-double check na ko ang waiter nga akong ikontrata para sa drinks ni Carlo. Mo ba? Yes, Dok. Pero murag, wa siya plano nga mag-change outfit, Dok. Murag, gihuwat yung kaniya. Para imo gini yung outfit karon. Okay do, sige do. Ako nang ibalin sa ubang kamera ang monitor para mag-double check lang kung nag-function ang tanang CCTV camera nga akong gipa-install secretly sa venue. Okay. Okay, Dok. Sige, Dok. Kontakan na later, Dok. Sige do. Ang kamera sa kitchen akong i-check next. Oh, wait, si Karen. Nagdali nga, diduol sa ka-waiter. Karuhon, be. Ay, murag doon ay something, ay. Iyang gitagan og kwartang waiter? Haskam. Doon ay gisagol nga powder sa usa ka baso sa bino ang waiter? For sure. Kauban ka rin ni Carlo si Sheila. Pero ako'y paki. In the bag na si Carlo. Kung pila na lang ka oras. Goodbye, Sheila na siya. On the way na si Carlo. Mag-start ng program, inagabot nila. Kinahanglan pa ba nga imo konsultihan, Ana? Asa naman ang host? Wala lagi ko nakita. Nara to diha. You don't have to worry. Okay. Oh, here they are. Hello, everyone. Hi. Wow. Sheila looks like a fairy in her dress. Huh? Hey, Karen. Asa naman ang mga host? Nga may ni-acknowledge sa pag-abot nila Carlo? Atuan na yun.
to ha? Nagtanga man. Mayong pagbuminaw sa Lex Pino Vlog. Toras gawas nagtabi ay. Hoy! Ay! Okay, din hilang sa takotob no? Og sunda ang uban pang sumpay ning sugilanon. Ikaw na, promise. Please don't forget subscribe my channel. Daghang kayong salamat no, mga ka-listeners, mga followers sa inyong pagkanunayong pagpaminaw.